Roma ko na GB. Puwas kong bubbles ay. Roma ko ba ako na po. Ayaw ba? Ilog ka nun, magigagi. Palit din siya kung mama. Madali ka manggot, kinaanang oras ako. Maurot ni, maurot. Dili pwede. Hindi ka kabalo atong pinaanaan ka niyo. So? Itong panaana nga magbubon siyang dagko. Kabalo ko na, uy. Awa. Mali ako bigo. Oh, ayaw na pang labot. Mapera mi buton. Dara, ka, mahurot ni. Tingog, Tingog pa boy. yun. Hindi ako do. Ayaw lagi. Naugan ni mo Jiboy. Ano ka pa? Alam ko gimo dito. Para napagay na ni. Bubbles pang duwa o mura jug mga kurik kani. Salaan ninyo ni. Ako na sa jeep. Ay, Hala, ano to? Natira gid ako. Happy to go now. Kung wala iyang kamot. Agay, Dams. Gitarahan dyan ka ni Jikoy, Dams. kanino sakit yung kamot pero pagkum ni yung dulaan bay. Bakot man na iyang kuan. Kanang bunal-bunal man na iyang. Kaya may pakuha kay Bubbles, oh. Pero ako bi. Ayaw, lagi ako, ano ni. Kita gid ni mo Jiboy. Hoy, mag-ilog man mo ng bubbles nga mahurot man na. Kani ako dulaan no kay Anli Bunal. Ali koy kita ray dula koy. O sige daw, dula ta duwa. Dula mo dito ninyo ah. Ali koy, sama ni pagdula koy. Dali ra kay Noy, iitsar man nimo na sa kuha tapos akong bunalan. O sige dali. Tara dito ta sa unahan. Baala mo, Dra. Sana Dams. Bantay koy. Ala, impog di ko kabantay nga doon naman kay Kasibong po dito. Maapil ka bunal ron na. Ispong. O kaningon nga magpalayo gud. Kini, kada Dams. Labay na. Tara koy. Ilabay na yun. Tornego. Kita to koy oy. Ako pa'y pasagin lang nga ikaw may nagsalo. Banga po mo salo ay. Alangan kusog koy ka mo bunal pod. Lain po ginayon na tagpo mo yung practice anig bunal gini. Tulo kasi mana. Sige usab. Sige, otro labay diri sa kuha. Pag masalo ni mo, ikaw na po'y bunal. Sige ka na ang ganahan. Bantay ka ha. Okay. Pero nga, paglabay di mo lang, ayaw pagugnaw nga. Wah! Naigo na, tagam. Uy natats. Ako na sa bunal. Uy, maayo po kay kano. Ha! Strike one pa ganito, ikaw nung bunalan noon. Ate ka sana. Pudaan na. Uy naday. Nanaday. Ay, kagwang ning tambukan ni nagpailar yung kagway dula ning baseball ba? Mo na kay sige ra mo kagkaon. Alangan gutuman. Pagbantay niya. Kay labay ko na rin. Ilabay kay bunalan ako. Uy, unsa man ka mulabay nga sa kuha maglawas? Ako na ay nasireklamo niya. Ako na, pataka na bang ka, pataka. Puta, ikaw na nga, strike to, bawan to. Ang kapuya na nindula aji ko uy. Napa mo na strike. Lalingawa, ano nila, uy. Apil ko sila, abi. Ako na naipahiram kay Damulag. Bangkang strike. Apil ko, boy. Mapil ka? Dams, imana ni Dams, oh. Tarong ba? Oh, mana ni. Bantay ka ha. May mawayay ha. Ako na pa'y bunal. Unsa ikaw buna nga mapag-inom man si Damulag gani? Ako gani puli, no. Nalingaw na mag-isda Damulag, oh. Kamu na pagdula ko kinalingaw na ko sa bubbles. O sige, ako na po yung tiglabay. O sige na, kuha ng bulak, oy. So, ako pa yung pakuha, no? Sige, ako na lang kuha. Uy, kuya, unsa man ka, kuya. Mura magagipatol, labay na. Ano, wala, para di ka kaigo. Agay! Wala, nipilit sa liog. Pasig strike one ko, ani. Bunalan ako. Patay! Ibunalan ni Jim si Damulag. Agay! Kita to Jiboy! Gibunalan mo ko ni ba? Uy, sorry, Dams. Tama ko na ang bula si Maliogod. Bantay lang ka, karon lang jud ka. Bala, Karon lang jud ka, dagan jud. Pati ko ilabutan na, Dams. Karon lang jud mo.